So sa ka aw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rolly. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Parting Time. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang tumatatampo nagdasingan nga Rolly. Recorded by X Thunder Gaming. Muna, day. Gusto ko inig maminyo na tapon. Gusto ko nga sabay ra ka. Mag-atiman ako, ingon man sa itong umaabot ng mga anak. Pero dong, mas maayo tingali nga magtinabangay tas pinansyal. Day, ako ra lagi bahala na. Ay, una ko na una, Atiman na lang ko og ang atong mga anak pohon. Okay na ko, anak. Oh, mabdus na ka, day? Oy dong, Sa ato pa. Maamahan na unya ko. Yes! Yes! Thank you, Lord! Nya kay soon to be father namang day ka, dapat mag-celebrate ta, di ba? Unsa bay? Ginom ta. Nahala sige. Libre na ko. Asa man? Ikay bahala. Bay, kanang gwapa oh. Na, imo lang na, bay. Okay ra nimo kay wa pa maganuminyo. Ako bay, kontento na kay kus akong asawa. Mas pa ba akong asawa na? Sige, sige, bay. Anila ka, diskarte yun ako. Ikaw na ka, day? human na dong. Nadugay lagi ka. Lagi. Pasensya na, day, ha? Nakainom ko gamay. Sa Miss Bayrayan, good. Ang hagad man kay mag-celebrate na mo, kay soon to be father na unya ko. Mao ba? Pero dong, pungon, hangyo na ako. Kung naanaw niya tayo mga anak, hunungan na imong inom-inom ha. Katigalig mo na ni makadagdaot sa itong pagpuyo. O, day. Ay, kabala ka. Mas priority ta mo nga akong pamilya. Salamat dong. Ay, pagkaliwat baya si mong anak ni mo dong, oh. Murag huwa may kang Jessica, ade. Wa, gyud ma. Iyagit tanan. Siyempre. Junior, maning papa, no. Baby, no. Kagwapo sa kong anak. Uy! Unsa day? Mabdus na sa ka? O dong. Sa ato pa, mamanghura na day sa dudong. Yes!
dalian mo kapurma ba, no? Upat ninyong anak Jessica. Nya, karoon na siya umabot lain. Anak na bay. Basta ako gihan ng bana. Sige, biliba, ginagawa ni mo ba, eh? Pero si Jessica, ba, grabe ang panambok, no? Layo na kay siya sa Jessica sa una, sa lagi kasal mo. Oh, bay. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, kumpiyansa ba, eh? Pagkontrolahan na si Jessica siyang kaon kay na. Pida, pasig pulihan niya na ni mo. Oh, di na may tabo bay. Mahal kay na ko ang akong asawa. Bayruli. Jessica. Dong, pwede ayaw sa ron. Init kayo kong lawas. Gikapoy ko. Jessica. Usa? Magduha na kasi man nga di magpailabot sa Jessica ni mo. Oh, bay. Uy, nga naman sa may rason. Puyan ko na siya bay. Aw, kapuyan yun na siya kay wala naman siya atiman siyang kugalingon. Ah, bay. Abi mo ba, magkatapol ba yun na sa tuwa ba? Labi na kung maka-exercise. Nyadak ko na kay ka. Nakita mga laki, mangitar ba yung tanang kuhan ba ng butanga ba? Nya sao na lang kung adto na nimo pangitaon slain. Bay. Oh, di ba? Hi, boys! Di na may tabo eh. Ah, Hi! Can I join you? Giinjan ko sa kong kasabot, good. ha? Bay ko pa bay eh. Unya siksi kayo. Melody ay. Kamo? Ryan day ko, miss. Nice to meet you, Ryan. Kining gwapo ni mong kauban. Kinsa man ni? Si Rolly. Pero amin nyo naman eh. Hindi naman ni pwede. Mao ba? Na, mas ganahan na ba kong minyo kay mas challenging? Ah, ha? Pwede na ko makuha imong number? Buang Gris Milay. Lingaw mo sa siyang ika-text. Uy, wala. Nanuwak. Muad tulong ko si Arby. Basin niya makabantay si Jessica nga na ako'y katawag. Agasan na akong gripo. Ganahan nun tako nga magkita ta karong gabi eh. Ah, ha? Wala kami nga wana ko. Mel. Sige na, please. Sige. Kanang mangita ko pagi, ha? Bye. Sa ako may ako pagpanangkin din Jessica. Pero magkalagaw ko. Bahala na. Mangita ko diskarte. Mela. Kano sa man ni masundan? Depende yan eh. Mag-text-text na ta. Okay. Another round? Sige ba? Unsa? Kadaghan na rin mo mahitabo ni Mila. Oo, bay. Oo niya si Jessica. Huwag magduda. Dito magduday. Wala to'y pake. Tusyang naman ito. Unay atiman siyang kugalingon. Mao na akong ingon ni mo bay. Basta di siya mag-atiman siyang kugalingon, mangita gyud ka og lain.
Bisan tingali ka makablame na ko, bay. Di ba? Kung makabinuang ko sa akong asawa, Di gyud bay. asam to. Lah, wala na akong mada akong cellphone. Wala na akong mada din sa opisina. Kinuha ko, wag ka mabilin dito sa amo. Muli ko, be. Mananghid ko. May lang untag, wag manghilabot si Jessica to. Nganoy na uli ka? Tungod ba sa imong cellphone? Oh, nani mo akong cellphone, day? Tuyo gitingalis Ginoo nga mahabilin nimo imong cellphone. Tungod kay dili siya gustong magpadayon imong pagtunton nako. Jessica, Grabe no? Nanabi pa kasi imong babay, nga lusyang nako. Maong dili nakaganahan nako. okay, nasakpan na magig ko nimo. Mutugaan gusto tinuod. Nabuhat ng mga butang nga tungod kay wala kay pakis imong kaugalingon. Wa ka manamin kung naunsa na ka. Layo na mo kay kasauna. Kana tungod sa sige nako katiman nimo ingon man sa lima nato ka anak. Hinungdan nga wala ko yung oras nga maatiman nako nga kung kaugalingon. Salbahis ka, Rolly. Human sa tanan akong gibuhat para nimo, mo ni mong ibawas na ako. Pag-uban mo si mong babay. Dadon ko nga itong mga anak o pagtagbaw si mong gibati. Jessica, wa ko magdahom nga musangko dayo sa ingon ani nga akong kaminyoon. Tungod lang sa akong kahakog nga akong kaugalingon ray akong gihuna-una. Ug wa na ko makita ang sakripisyo sa akong asawa, hinungdan sa akong mga reklamo niya. Dako kayo ang akong pagmahay. Kung pwede pa lang na akong balikon ang oras, di gyud ako siya pasikitan. Pero uwahin ang tanan. Kay bisag unsaon nako siya hangyo, di na gid siya makigbalik pa nako. Di na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Rolly nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo awit karikalahan. Parting time. Ang mga kaagi gibatan no sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ag mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ining tulamanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handol sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina.